kunta ang uban sa mga bagumawi, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, day kunta ang uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni Santa Monica, inahan ni San Agustin. Nanoon ni siya sa iyang pagsigig ampo o pagsigig hilak alang sa conversion sa iyang anak nga si Agustin, o human sa mga 30 katuig kapin nga pagbuhat niini na converter ang iyang anak nga si Agustin, nahimong Katoliko o nahimong pari o nahimo pagyong obispo. Natao ni siya 331 AD ug namatay 387 AD, so mga 56 years old ni siya si Santa Monica, pero dako kay siya nahatag na kaayuhan sa simbahan tungod kay nakapasantos siya og anak nga buangon. Busa kamo mga ginikanan, sunda si Santa Monica aron kining mga batanon, mga kabataan karon mga buangon kay utok mahimong mga santos. Niya ato sang iyampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ug nga ang ato sab nga mga benefactors and donors nga nagsigi og pamalit sa atong mga slots, raffle tickets ug sa atong columbaris makatagamtam usab sa kalig-on sa pagtuo o kabalaan sa kinabuhi. Espesyal sa nakong iyampo ang kapahulayang dayon sa akong uyuan nga si Milanio Tabornal, manghod sa akong inahan nga naa pa karon gihaya pa. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, maghuhupay sa mga naguol nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot kanamo nga sa pangama niining duha, basulan unta namo ang among mga sala ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios, gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus, o gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes. Alang sa simbahan sa Dios sa Korinto,
ug sa tanan nga gitawag aron mahimong balaang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus uban sa tanang tawo sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ila ug ato usab nga Ginoo. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo nakagamot na kaninyo ug tungod niini nakadawat kamo sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagdayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-onon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay kasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa sa Diyos. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daigon, ang iyang kadako dili matuki. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadaig sa imong mga buhat ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon ug nagasaysay sa imong katingalahang mga buhat. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat. Nagabutyag sa imong kadako, nagasibya sila sa kabantog sa imong naghingapin nga kaayo, ug nagaawit nga masadya sa imong katarong.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon, pagkalaot ninyong mga magtutudlo, sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pasatak na nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan molungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon kadtong gipialan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga pinialan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon niadtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui ug tagud-taguron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naghisgot ang atong Ebanghelyo og sulugoon. Nga dunay duha ka klase sa sulugoon, ang buutan og maalamon og ang buangon og danghag tingali nga sulugoon. May atong itermino. Dautan nga piniyalan. Bingiyay mong tupad ing na buutan ka nga sulugoon. Buutan. Ang buutan kuno nga sulugoon matud pa ni Kristo kamao siyang moatiman sa iyang isig kasulugoon. Ang pagkaon nga gipiyal nganha niya iyang iapod-apod sa iyang kaubang mga sulugoon. Pero ang daotang sulugoon iyang pahimuslan ang pagkaon, iya pagyong daog-daogon ang iyang isig kasulugoon. Kitang tanan mga igsoon, sulugoon ra gid ta sa Ginoo. Sulugoon ra gid ta. Si San Pablo sa unang pagbasa niingon siya, gisugo ko sa Ginoo isip apostol. Mao na nga ako sad mong gitudluan, ako mong gibahinan sa mensahis Ginoo. Og nalipay ko kay migamot diha kaninyo ang mensahe sa Ginoo. Ang pagkaon manggod nga atong ipaambit sa atong isig katawo unta dili ra nang material kung dili apil sad ang spiritual.
Mao man ay makaluwas nato lawas og kalag ang material ug ang spiritual nga pagkaon. Kamo, unsa may kasagaran ninyong gipaambit sa inyong isig katao? Material o spiritual? All of the above. Asa man mo ani? Letter A, material. Letter B, spiritual. Letter C, all of the above. Asa man inyo ani? All of the above. Mayo. Og material ra, kuwang. Og spiritual ra sad, kuwang. Nindot yun, all of the above. Kinsa ninyo ang nagsigi jog palit og raffle tickets? Kinsa ninyo ang nagsigig palit og slot? Mayo. Kinsa ninyo ang nagsigig pamaligya og slot og raffle tickets? Kanang nagsigig buhat ana, nagpaambit na mo sa all of the above. Nga naman, kaysa inyong pagbuhat ana, ang espirituhanon o ang material nga panginahanglan sa atong simbahan, matubag. Nya mo palit pa gyud mo kulumbari, ning atong kulumbari dito sa Sapilisco, nya mamaligya pa gyud mo, wa na, kompleto na para sa mga buhi o sa mga patay. Ana. Pero kung maliwat ta aning atong mga leader sa atong nasod karon nga pilion lang ang ilang tabangan, nya ang ilang isig katao nga murag wa sila kauyon, ilag yung daoton, ilag yung ipapriso, ilag yung ipa-impeach, pero katong ilang mga suod, mag-inom silag maayo, magbisyo silag maayo, mangwarta silag maayo, inig abot sa Ginoo, matud pas Ginoo diri, tagud-taguron gyud mo. Tagud-taguron mo og pahiagumon mo sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Kani manggo mga tigpakaaron ingnon mga igsoon, kana bang magpaka Ginoo sila ba? Magpakaagalon bisag sulugoon, magpakaagalon. Di ba naaman ta ana nga mura bag maghawd-hawd ta ba? Ako bitaw dinhi magsigi kog from time to time, magsigi kog husay aning atong mga staff. Di man kini sila daghan pero naginay panahon nga managlalis na sila kay naman say pipila nga murag yung amo ba basta wa dihang pari murag amo ana. Maghuwat yung na pari aron nga ang pari mo yung pero sila lang yung habilin mga amo pulos anha magkabangi. Bisag kamo dinhing nanimba, di ba? Na magin mo yung mga tendensya na murabag magpaka hawd-hawd sa kagawa. Amo sad ang pari god. Basta wa ang obispo, mura sa mig obispo dinis parokya Ana, ang obispo sad, mura sa Santo Papa iyang diocese. Ang iyang pulong mo'y matuman. Ana ba no? Di na mao mga igsoon. Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, kinsa tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimog yung sulugoon sa tanan. So ang pagkasulugoon, importante kaayo nga mao'y atong himuon nga baruganan sa kinabuhi. Nga ako sulugoon sa akong isig katao. Sige lingay mong tupad. Hing na pwede na ko nimong palabhon sa imong bulingon. Hing na ba? Hing na ako lay manglaba. Ana, ako lay magluto. Kanindot unta kung ang asawa magpakasulugoon Diyos bana, dili magsigig panugo. Kanindot unta kung ang bana sad mahimog yung sulugoon sa asawa, dili magsigig panugo. Kanindot unta kung ang mga ginikanan, mahimog yung sulugoon sa ilang mga anak, dili magsigig panugo sa mga anak. Nya kanindot sad unta kung ang mga anak magpakasulugoon gyud sa ilang ginikanan, dili magsigig pagahi sa ulo, dili magsigig tinapulan. Kung mauna ni puy-an sa pamilya nga silang tanan pulos sulugoon sa usag-usa, naa ang pagtinabangay,
naa ang kalinaw. Unya, musunod dayon ang kauswagan. Pero magsigi ganig sinuguay, magsigig isip-isip, isipan kayo, magsigig didiktahay, patay ng pamilyaha, bungkag na, ug mauna ron daghang mga pamilya nga nagbungkag. Unya, dadon ra ba na nila nga tos katilingban, ug managlingkod na silag posisyon, labi nagmahimo mga magtrabaho nas kompanya, linibakay, ang manager, libakon, ang manager mo libak sa dito sa mga subordinates, ang ilang amo, ilang libakon, ang mga amo sa libakon sa itong ilang mga empleyado. Siging dinautay niya, mulingkod sa nadiris gobyerno, mabarangay man, munisipyo, unsa diha, hala linibakay to the max. Labaw na yung muanhin nagsimbahan, hala linibakay. Ang pari libakon, ang pari manglibak sa dinautay to the max. No. Kumusta maron ang atong parokya? Nahimot ang sulugoon o mga hinugo? Tanaw ninyo aning nagwali, sulugoon o hinugo? Pagkapinanda ay ako manugo gyud ko, pero sugo para kaayuhan sa tanan, dili sugo para ko mahayahay. Ang akong sugo para sa kaayuhan sa tanan. Muna kung ang parish priest or ang leader manugo gani sa iyang mga members para sa kaayuhan sa tanan, nahimo na siyang sulugoon, kay ang sugo sa leader mauman ang pag-guide sa iyang mga sakop. Pero kung ang leader gani nanugo para sa katumanan sa iyang gusto, maunay animal nga leader. Kana bang matuman ang iyang gusto, matagbaw ang iyang panginahanglan, maunay animal nga leader. Og mauna roy pipila nato ka leader sa nasod, ni asad na sa simbahan. Kana bang pahimusla nimo ang imong mga members aron ka makakwarta. Pahimusla nimo imong mga members aron ka mahayahay. Naa na ron sa tong gobyerno, naasad na sa simbahan. Minaw bitaw ko hearing, naagi pipila ka mga senador nga yanuhon ra nila og kana ganing insulto ba ang witness, nganla nila og sa to stupid. You are stupid by being obedient, blind obedience. Nganla niya og sa to sinungaling, nganla niya og insultohon ba nga, bright manunta ka, nganong magbinugo ka, insulto na sa imong giiskuylahan, sa imong gigraduitan nga iskuylahan, iapil-apil bitaw ang kana bitang below the belt. Daghan mga comments diha karon nga, unsa man kang senadora ka, mura man kag judge baya ka, you must be kana ganing impartial, unya dili ka biased. Nya, iyan ang gihukmandaan nga kanang linustay kuno ang pera sa taong bayan, nganong imong gitugot nga nakita mo na linustay ang pera, wala pa gani judgment. Nitubag in taon ang witness nga, Your Honor, wala pa may finality nga nahukman ni nga kuan na gyud, naa pa man ni siya sa appeal, nag-appeal pa man or nag-petition pa man for appellate, kanang murag reconsideration sa finding sa kuwa. Sa to pa wala pa final ang kuwa nga ni declare nga gikurakot gitong kwartaha. Pero ang maong senador musulti na nga linustay ang pera. Yan na sa mga prosecutor, it's a scam. Ana ba kanang nganong ingon ana man, aron lang gyud madaot ang dungog sa mga tao nga ilang kalagutan o ilang gustong ipindown. Dili na ang sugo sa ilang ranggo nga mao ang pagpangita sa hustisya sa kamatuoran. Si Santa Monica wa gyud mag-judge sa iyang anak
nga si Agustin nga animal, wa nay paglaom. Bisan pa man si Agustin, sukad sa iyang pagkamatngon og buot, ni supak na gyud sa gustos iyang inahan. Wa magkatoliko, bisyoso, puyo-puyo pag mga babae, nya garbuhon kaayo, di mo ampo sa Ginoo. Pero ang gibuhat sa iyang inahan nga si Santa Monica, maghilak ug magampo. Unya ang iyang gipakita siyang anak, gugma, kaayo, pag-alagad, sweetness of love. Mo yang ipakita siyang anak. Wa gyud siya reklamo, pero dito dahil sa luyo, o wa na diyang iyang anak, maghilak siya, magatubang sa Ginoo siyang pag-ampo. Naapagibana niya nga purtis ang animala, kusuko sad kaayo og mo ampo siya. Unya, may pagka-bisyoso sad, mamabay sad. Hilak lang yapos Monica, di lang yapon masuko sa bana. Ang resulta, na-converter yun ang bana, pagdayong kamatay, nauna man itong kamatay, na-converter, nahimo sang Katoliko, si Agustin, mo'y grabe yun, kaya nahimog yung pari, obispo, og santo sa atong simbahan, maopay founder aning Agustinian community. Karon ay, naasanto ninyo, perting dagkuag kolekta. Kaning atong kolekta diri, wala ni Stomoy's kumingking, kolekta do Santo Niño, gabaha. Pero wala na tingali gamita para silang kaugalingon, gigamit yapon as community o sa simbahan. Mauna, di kita angay nga moingon nga ang atong isig katao, wa na'y paglaom. Kinahanglan yung i-impeach, kinahanglan yung iprisohon, kinahanglan yung bitayon. Dili. Bisan kining nangawat natog trilyon-trilyon, ato gyapon na silang paningkamutan nga mabag-o unta ang ilang kasing-kasing. Nya unsa man nato paghimo, sugda na nato dinhi sa atong community. Magsige tag palit og raffle ticket. Magsige tag palit og slots. Muantos ta para sa pagpalambo sa atong katilingban dinhi. Ngano man aron kining atong effort, kining atong paghiusa dinhi mubunga ni sa panaghiusa sa kalibutan. Ang mga apostoles sama ni San Pablo ni antos sa ilang day-to-day nga paningkamot. Ang iyang pagdaig ngadto sa taga Corinto, ingon siya, ang inyong pagtuo mubunga sad na. Og nitunood yun, nibunga gyud ang pagtuo nila. Niabot ko din his Compostela ang maong pagtuo. Kanusa niabot din Nusa? Bahala mo diya, wala mo kibaw. Basta niabot din is Compostela, dugay-dugay na. Mga 200 years na ago. Nga na-formalize ni siya pagka 163 years ago. 1863. Na-formalize og kahimong parokya din. Nganong na parokya man, kay daghan namang magtutuo. Kinsa may nakasabwag ani, ang niantos, ginagmay-gagmay na pag-antos. Kini sang atong gibuhat karon, ginagmay-gagmay, makatukod ta sa atong bell tower, sa atong adoration chapel, o na diha. Pila na kakabuk ang naghilak diha, no? Nga nisumbong sa Ginoo. Pila na sad kakabuk diha ang nisod, nga nakabati og lamdag sa Ginoo. Di ba? Dako na kay na, kamo nakatampo diha, pwede na mo mga matay. Nya kanang atong bell tower karon sige nagbagting, o di ba? Sa una wa na magtingog, karon itingog na. Kada bagting ana ang tanang ni tampo ana, palit og slot, palit og raffle ticket. Wa na gibayaw na mo ngadto sa Ginoo. Di ba? Na sa CR na to dang himuonon. Og mahimo na. Kada na ay tao diha nga ma-relieved kay nakaanha sa CR. Grasyahan sad mong nagtampo diha. Nyag maghimo na sad diha. Ana pa day ato dihang anang atong atubangan og himuon na natong ato dihang walk of apostles. Tanang tao dihang muhikap sa kanang mga ribulto diha. Unsa may mitabo? Mabless man na sila. Ang nagtampo sad, mablesingan sad na siya.
O niya, kung mailisa ni ato lingkuranan din manindot na nigmaayo, pila ka kabuktaw ang mulingkod aron maka-atin sa misa. Oy, mao na kutob sa makapahimo sa lingkuranan, i-bless po na sa Ginoo. Inana na siya. Nya di lang ta kahibaw, mga matay na tingalita, mo lambo nagmaayo. Mubunga gina. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Nganong hangtod mas kahangturan kay atong gipasapasa ang maong ngalan pinaagi sa atong mga buhat. Pero di gay mo mamalit og raffle tickets, slots o labi na kaning kulumbari, baliwa ra na ninyo, ana tagod-tagoron gyud mo sa Ginoo ug magkagot inyong ipon. Kanang akong uyuan nga namatay si Nonoy Lanyo, igsuon na lang mama. Palahubog man gyud na siya. Tawgon ko nagpalahubog kay matnguna na kong buot, murag almost once a week mahubog gyud. Hangtod na lang na namatay karon 87 years old. Pero wag na siya ma-ospital. Wa sa gina siya nga nagmo. Hasta ganay pagkamatay niya, wa gyud. Murag wa siya sakit. Kaulakaw lang. Ang iya yung kaguwangon. Pero makalakaw pa. Madto pas matud pa nila dito. Nagkaon siya pagkagabi, wa na ka humagkaon tingali. Kay siya raman sang usa gapuyos balay. Oy mga apo, mga anak, ayaw pasagdi ang inyong ginikanan, inyong apuhan na murang usas balay ha. Next time, kaya nga ako intang uyuan, murang usas balay. Muna nga, nagkaon tingay siya, nasudipan ba ka ha? Ana, niya human, wa naka-recover, kay guwang man. O na, namatay siyang galingkod, nga naapang iyang gikanan. O, gani, ang uban, ang ahog. Iyating itong gikabot, iyating itong gustong hiposon, or mo inom ba ka siyang tubig, niya din na madag inom og tubig, nangahog ang uban. Nga baso. Nga siya nagtuay. Pagtanaw sa kong maguwang, iyang giadto pagkabuntag, bugnaw na, gahi na. Sa ito pa, gabi, igiting ito nahitabo. Nga gatukar siya siyang radyo. Kasi naminaw to sa akong wali. No? Pero kanang akong uyuan, bisag ingon ana na siya, ang iyang gipaambit namo ang kakugihan niya pag-atiman aning mangga. Mangga ba? Kugihan yung kaayo. Hangto na lang 80 edad, mang spray ya po nagmangga. Way tapol-tapol. Mo sana, ikaduha, manunuyog mo na siya sa kapilya. O sanas manunuyog. Diha mi nakaton niya music. Gagmay pa kay mitudluan mi niya gitara. Iya pagon ming sipitas iyang tiil. Iya mi tabyog-tabyog na maglingkod siya. Musakay mi siyang tiil. Magsigi siya gitara. Kami magtungtong siyang tiil. Iya ming iakin-akin. Ana, mura magduyan-duyanon siyang tiil ba? Nya dito may nakatoon si gigtan-aw niya nga may kaysa mo gitara. Hantod nahimo sad ming mga gitarista. Nahimo sad ming mga musician tungod niya. Ako nahimo kong musician, nakaalagad kog simbahan tungod sa choir. Unya hantod nahimo jud kong pare. Unang higugma kay ko aning music, munang daghang kitag choir din hasta tagalaing parokya manganta na diri ngano man. Tungod mao toy gipaambit sa akong uyuan. Pero akong uyuan dito ras kapilya na mo gadoyog. Pero ang iyang gipaambitan nga ako o ang ako mga igagaw dito na may magdoyog sa simbahan. Nya sa among pagdoyog sa simbahan isip choir since 1985 hangtod karon naa pa nang among choir sa Guadalupe mao gani ang usa sa mga lead choirs diha kanang the Streamers Choir. Gikan 1985 hangtod karon naa na sa Guadalupe isip choir. Nya ako sad nahimo sad kong pare. Usa sa hinungdan tungod sa kong uyuan nga iya ming gipaambitan sa iyang pag-alagad sa kapilya, pinaagi og music. Di ba? Mo na kamo kanang inyong ginagmay nga palit og slot, palit og raffle ticket, anang palit og kulumbari, nya matukod aning ato mga projects, pila ka kabuok ang mabless tungod aning ato mga projects nga himuon. Kana mo'y akong gusto ninyong hinumduman kanunay. O na, pamalit na mo. Nindog na ta, mga buotang sulugoon. Mga igsoon diha sa Ebanghelyo, si Jesus mitawag kanato aron mahimo niyang mga sulugoon nga matinud-anon
Sinunod ang panag-ingna ni Santa Monica, moingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, dili unta makontento sa iyang mga nabuhat, hinuon padayon siyang magsangyaw sa maayong balita, sa pagbasol ug paghinulsol, sa ingon makaamgo siya sa kamahinungdanon, sa pagkabig ug sa pagbag-o, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang atong mga katilingban, mahimong tukmang dapit alang sa katukuran sa gingharian sa Dios, pinaagi sa atong pagtahod, paghigugma o pagpakitag pagtagad alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga kanunay unta kitang andam alang sa pag-abot sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpabiling mabinantayon, apan dili mahadlokon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon, mangita sa kabubuton sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalina, makaplagang andam sa paghimamat sa Ginoo nga ilang gipangandoy, nga makit-an ug masud-ong, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Makagagahom ug maluluyong Dios among Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni Santa Monica. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos, bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga mga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng akong uyuan nga si Milanyo. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Labi na gyud ang among mga igsuong nagmasakiton karon nga naa sa panimalay ug sa ospital.
Atagi sila sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Santa Monica, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maibon sa langit. Pagkalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasayo kami sa mga nakasalanan. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imuman ang tingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ihatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong labang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with rain. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, amahan sa tanang kahupayan og kalinaw, itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa pista sa imong mga santos sama ni Santa Monica alang sa himaya sa imong ngalan ug nikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ngato lang buhaton sama ni Santa Monica, magpakasulugoon lang gid ta sa tanang tao, dili ta mamugos sa atong gusto. Salamat sa nagpakasulugoon sa Ginoo og ni tubag sa atong hangyo nga mamalit og slots, raffle tickets og sa ato sa didtong Columbari. Sa ato karong slots kaning KPSBP niabot ng atong halin og 7,494 na apay 32,506 nga nahibilin nga slots para ni karong October 10. Niya sa atong raffle tickets niabot na gid taon og 3,196 ka tickets. Layo pa kita sa atong gipangandoy unta nga 190,000 kutob ni sa December 8. Pasalamat lang pud ta kay naipipila nato nga mga kaigsuonan sama dito sa Vertex sa MIPSA na 5 ka stabs dito ron nga ilang gipamaligya sa City Health na 2 ka stabs nga gipamaligya sa padong magpista karon sa may sa chapel sa Inayawan na say 4 ka stabs nga gipamaligya og sa ako sang COVID nga mga kauban na say 5 ka stabs karon nga gipamaligya. Kami sad sige sa may pamaligya maadto karong gabi sa Magsiko Parish na ako'y nobina mass dito alas 4 sa hapon. Matsin pag makapaldo tagamay dito. Unya sa kuan September 8 na asag ko'y misa di ay sa San Nicolas dito sa may Pasil. Daghan kay ng isda dihan baligya si aro na mga tindirag isda ug mga buwa des tabuag di mamalit. Ako sa 5:30 sad ang akong misa dito. Maligya lang gyapon ta.
para niining maong mga butang. Ikaupat ay katulo ang atong kulumbari. Pamalit mo ha, mintras tantong nag-pre-selling pa ta. Anugon ka ini nga makapahimos mo sa barato kayo nga presyo, nga magamit kayo sa atong pagpahiluna sa mga mahal na tos kinabuhi. So, kontak ka lang ang atong admin staff niya sa atong screen aron nga makakontak mo, maka-arrange mo sa inyong pagpamalit niya. Kamusang ganahan mamaligya aron makatabang mo sa inyong mga mahal sa kinabuhi, mga kaliwat, dinhi og sa abroad. Sige, baligyain ninyo. Pwede ninyo inegosyo, pwede sa ninyo i-personal nga gamit. Mudaon ra mo 5,000, nga pwede na i-settle ang balance of 2 years or 5 years. Nga pwede sa ninyo i-settle og 1 month, na mo'y 20% discount. I-settle ninyo in 3 months, napagi 10% discount. So, kontak lang atong admin staff. Nga, padayon mong sunod sa atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod, kay magamit sa ninato sa pagsangyaw sa maing balita o maka-income sa tagamay. Tanawa lang ang number of subscribers, 299,000 ni karon. Mao na timaan na ato ng channel. Unya, ang atong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kinisang akong uyuan nga namatay si Nonoy Lanyo, absag kaming tanan nagpabilin man gid ming kabos, labi na gid ako niya. Ako man sad ani maoy mga bagagid kanunay o gusto mong mutabang, tunol-tunol lang sad mo gamay, ihatag lang sa opisina o di sad mo mutabang, iampo lang ang kapahulayang dayon sa akong uyuan atong tabangag ampo. Pero muhatag sad mo gamay hinabang nga pinansyal, mas malipay mi. Ha? Apil na mong mga online. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal buhay, panalangin, among nagkaroon. Nahiusag kining lungsod sa paghanan o pagdawat sa